Nagpakita ni siya morning unang sugo sa Diyos alang sa tao. Ikalaitsyon sa dili madugay na pakyas ang tao. Gikaon niya ang kahoy na ginadili sa Diyos. Moang kahoy sa pagila sa mayo ug dautan. Ikalaitsyon mo ni nahulog siya sa sala. Muna gingon ang makasasala nagkinahanglan tungod sa grasya sa Dios maluwas gyud ta ikalaitsyon. Pero moagi pagproseso nagkinahanglan patag paghinulsol. Ikalaitsyon ang kahimtang sa tao sa diyang nahulog siya sa sala. Sa basahon sa Roma kapitulo 3 nakapsal siya sa himaya sa Dios. Ikalaitsyon mo ni ang kinahanglan ni i-recover sa Dios nga ang Diyos sa gugma, Diyos sa kinabuhi. Muna kinahanglan mapatunan sa tao ang kinabuhi sa Diyos. Ikalaitsyon ang tao ang unang kinabuhi iyang napatunan ikan sa tagaw angkan sa iyang ginikanan mao ang tawhanon nga kinabuhi.